Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Morning guys, buntag na tang tanan guys. So karong adlaw is birthday ni tatay, ka 60 birthday ni ja. So say sinta na sa irpat. So nami lutoon guys, nami ginagmay dali. Salamat ka Jumate sa imong gihatag paras birthday ni tatay, paras pang birthday ni Irpanir. Salamat. So nipalit mi guys og toy karne, giluto ng Papa Gabriel ag karne. Kay nauna man to na magpalit. Palit mig 3 ka kilo. So to ana giluto ng Papa Gabriel haram patanawon unsa guys. Og unsa tong isang gansan ni sa pagluto. Nipalit pa mi isda guys, da bangus. So 1 kilo ni palit mig isda, ni topi karne, og kuan pa mig pansiton. Okay, ngari. Dapat pansiton. Kuan pa mig guys og spaghettihon. So hamara mo patanawon unsa guys, og magluto nami sa dapi bikuhon. So dia. Guys, yan. So, salamat ka Mates og salamat pa dati Josephine dares may spaghettihon kung lutuan si Tatay Dari. Okay, kita-kits ra ta guys, ini humana magluluto ko. Deres mga panglutoon pero way kalibutan si Tatay Dani guys. So unja na guys, kay to pa cake, unja to pa pilitson manok. So unja na patanawon ra man unja na guys. Og mahuman na direct prepare. So way kalibutan na si Tatay guys. Kay mo ni pa surprise ni ja. So gamay nga pa surprise para sa isang ika-60 katuig dani kalibutan na. Salamat kasi kasos Ginoo kay abot man taw 60 kasi mo nangingan hangam. More inam pa more. Inam pa more bitaw. So iwas-iwas as inam karon nubo-nubo pag kinabuhi. Guys no. Karon guys na may gamay nga surprise ni Pader. So abangin ni unsa guys. Kay magluto sa mi karijut, patanawon na muna unsa guys indang maluto na pero. Dena guys, nga na silang bikol. Bi. Ilia. Yummy. Yummy. Susino ko. Sige ka la. Wow, lami ka biko guys niya. Kumati dili. Una-una na lakaan guys kay pang mingaw na nagbiko. Dena guys, ang mga spaghetti guys. Na guys, luto ng pansit. Wow, yummy. Luto na pa dagatang spaghetti. Wow, yummy. Na guys, sa katong sinubang isda. Luto na pa dagatang biko, ngit-ngit laman. Na guys, sa katong biko, unsa na mo pa ning sedug-sedanan. Dara guys, sa katong adobo da pa dari hukaron pa ri guys. Na katong sinubang isda guys, ya. Katong spaghetti. Wow, warang labi ka guys. Antan yung spaghetti guys. Dapat pansit. Guys, mga to sa mis merkado karidyo kay magkuha mis cake og magkuhan pud may litson manok. Kita-kits ta dito guys. Guys, magkuha sa mis unika. Magkuha sa mi karidyo. Guys, dara nakapalit na mi guys. Taras bahay na patanawon guys. Piit na to ganiha. So nakapalit na mi litson og cake. Lipay na gadzada ni Tatay Kaajo. Salamat ka Jumate sa salamat pa dati Josephine sa mga kwante spaghetti yun, spaghetti video. Thank you so much guys. Salamat Kaajo. Dana guys, sama nagi-prepare dari. Ya. Hoya. Dana guys, sa tanang kuanon, kawason. Wow. 60 birthdays mo. Ano na si Jaron? Sinta. 60 years old guys. Kaso, agatang baktin kay wa pa man mutubo. Munang kari salaman. 16? Damay adobo. Ay, 60? 16 na natatay ma? Diyan na guys, dia. Hala, diyan na cake ni Tatay. Diyan na baby ko. Diyan na guys, da adobo. Adobong baboy. Sinubang isda. Litson manok. Pansit. Spaghetti. Agbiko dia. Papadatos kaldero. Ano karot? Iugsok. Diyan na pa isa. Iugsok pa rin. Iugsok po na na. Okay. Okay na. Happy birthday Pader. Wa makay handa Pader. Guys, kaya Tatay ko may handa ni Ja. Kaya palingag-lingag rami ganiha. Wa demi handa, wa pa mo manok. Guys, Tatay guys, dia. Dili laman, ha? Hello. Basa dai mo cake, dia basa ha. Basa mo cake. Basa. Happy, hay kumbatira. Basa ha, kumbatira. Happy. Happy 60. Pila na ba imong edad ron? Karon ni plate sa sinta. Ah, 60. 60 birthday. Ah, 60. 60 years na guys si Tatay, 60. Na mo senior citizen. Pa, patay. Wa pa na si Ja. Yan na guys.
Imbes amang i-surprise kami man i-surprise yung tungag kalit. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, from this thy gift, which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Tungurus tayo. Birthday to you. Happy birthday to you. Dari asa ka rin? Happy birthday. Happy birthday to you. Dari gunit diri tay, gunit tay. Gunit di. Gunit diri. Okay, kare. Asa man ko na kay isang mabuhian nimo ha? Ever bless you. Pagdetektin tayo, mabuya. Wala, sigalaw na. Hangin. Hangin, mara. Hoy! Happy birthday, happy birthday. Uy, ikaw sa kanila, dapat pa sa'yo. Ano ba nag-wish na? Pagaling kuwan. Sige, sige, sige. Sa, pidun sa pagmata, sa wish. Wala, wish. Wish. Wish ba nga taga-taas? Nasi na. Wish ba sa iyong i-wish? Wish ba sa mga tuga, ha? Aso katug. Mabuya, andyan pa. Mara. Sige. Wish, lagi. Ato, nangilatan ako. Sige, katawa ng dali. Pangagawa. Isig pa daw, tayo mo. Dali, sige na. Gusto ko pa daw. 1, 2, 3. Hindi Ano, dahil, ikaw sa pasita, higarang nito, gamag na, oh. Ito ba? Gusto ko tawa ng dali. Dali na. Gaan. Sige, tay. Ha? Sige na, dali na. Uy, agluto dahil. Ibutang agluto dari. Agluto na to. Mga guys. Bawal. Dali na. So, kami camera dari, guys. Kay, wala yung mga kuan, people of the Philippines. Dali na mo, tay. Nay. Sige na, pang-ano mo mga kuyas. Kaya mas kuya na sila, guys. Una, las kuya Gail. So, grabe sila dancer naman. Dali na, Pim. Kuha ni kutsara di, Pim. Dali na. Nana mo. Bao, dengan man sila sa tatay, guys. Isang brother. Sakay handa ni Yoyo. Ha? Toto dito. Sige na, mga anak ha. Dali, Pim. Na, hi, guys. Masuya na po Hi. Hi ni kuya. Ay, dali na. Ano kayo, wala ba itong nanay? Di hati Kaan mo, kaon kay. Pasmudin mo rin mo mga on. Ay, ni kuya ko no. Ha? Kuya do. Pag-hi ni kuya, Bi. Do, pag-hi ni kuya. Iliboy. Pag-hi ni kuya na. Hi kuya, lupi ka na ho. Dahil ako sa vlog. Dahil na. Yun to. Day, ano mo? Pagi mo kuya. Kala, kay mas na ron. Guys, mga anak rin, Jo. Bisa naman na iring. Sa ikay, imupas din na si Iring. Magmahit ang Diyos. Para ma. Mahit ang Diyos. Dara imong baso. Kari, kawagan si Diyos. Karena kay dake. Ala, di naman. What is the kabuon? Mata nin, Jo. Uy, masabdahan yan mo kaiktang sang kukuin ni. Nga naman ka na kamera. Apa lagi vlog? Nganta guys, nganta rin, Jo. Pansit, pampahaba ng life. Los Padero. Ayo, sige, kinag. Karon may flash yung cake. Kanto. Kanto. Salamat ka sumati sa imong gihatag nga pang birthday ni tatay. Ay, pan ma'am. Sige, wish ko na ka. Nakabot po sa sinta. Ang birthday ron. Kaya kay mas kuila ka mo ya. Mungkin kim. Kuila. Ano pa? Ang gagwa? Kaya do. Daranas lami sa ibutang. Kau butang. Para kang birthday boy guys, papay gitawag. Tawag agad ang bisita. Ito man, Che. Sa mga kabar, sa palter. Mata rin, Jo. Pandoy. Bye-bye na. Bye-bye, ma. Pinyo bahag man sa ako. Mahamoy. Galing ko. Ano naman yun, mag-vlog. Daghan na naman ko na mga uwa. Yung sa sungot eh. Ang wish mo. Binwangan na sa tatay. Harap sa tatay. Naiatapan mo, Inday. Guys, nawahi ang mga princess. Ang isang tatay.
Naya, iksoon ni tatay guys niya. Mga tiguan na. Asa magwang nito ya? Ikaw o si tatay? Ikaw? Ako. Dali kaya? Tiguan Kapag eh. na iksoon? Isa mag-uban? Ang sa alon-alon. Ang galing. Arbing? Si Arbing, si Lini, si Tatay. Sing samot sa binaji. Dara guys niya. So, panganay. Dali ka tay. Udah keluar dulu ke BM. Ne, pang ano mo? Cake, hindi nato sana i-slice ni tatay. Uy, slice ni tatay ang cake. Butan na ako Sara. Pansit. Undali yo, undali ko an ginagmay. Ada ika, baju tong ni dai. Kuan, batinoy be. Wa pa man mo da gamang baktin kana sa lamang kuan di baktin. Kari lamang kuan inhas baktin. Pamanigay baktin. Nay baktin wa pa mo makuha. Kare may ika ka ni. Dubo. Nay na. Sunado ko nek December kada buwan. Dawa may bawhin lo kay. Yan. Oh, ginoo ko. Agdot man tayo. Dali ah, mam dapat ka gadot. Kana. Ay, abi. May sawan pa din. Matay ile kare lagi. Be ko na nakatang. Wala man tong kuan pa tagay sa tay kuan kay. Ito tatay ko magtaban ko. Kaya ko no iza. Lagi ngayon sa kaya sa rice. Cake lagi ko no iza. Cake ka inday. Ang iliya guys kay cake man sa isang gihanson tatay to. Cake lagi ko no iza. Dali. Hoya. I-greet sa. Ikaw na. Happy birthday, dog. Ikaw na. Taga-tabas ko sa lawa. I-welcome po ni Joy sa pagka-senior citizen. Senior na matatay. Welcome sa inyong team. Oh, welcome to the team of senior citizen. Karon gigas. Karawon na humag ang karawon. Eh, pang ano mo? Nailuto. Karawon na humag. Ang sayaya. Dala, lingkod yun. Lingkod niya, lingkod. Oh, dun. Ili. Dala tayo. Badag ba. Hindi may ko na. Iliya na naday mo, Iliya day. Slice your cake. Charing. Charing. Salamat, Mates. Ning blue. Wapa ni. Slice ng father. Kuya, pagkuhan mo dali ang cake ya. Liyo man. Salina na ka? Salina na ka? Nagpaabot ng taon ng bataan, narang kaluoy, nagdila, nagpanilap na. Dapay isa ka bata, naghuwat pa di ah. Kaluoy, mga chikiting. Okay. Alright. Aron nakakadyo, di na mahurot ni Iliya. Thank you. Salamat Mates. Sa mo pa birthday tatay. Lipay yung tao sa tay. Lipay ba ka tay? Ha, Lipay ba ka? tagkat lang eh. Bahala ko ginagmay ra at least. Kinasing-kasing nga kuan. Yes no. Dara guys, hurot na, makakik gid karon. Unsa muna man. Di man sa taga-cake guys, ug di sa mahurot. O di apa gajud. Napat na impa. Tatay guys, arang lipada yung taon. Ang lipada yung taon ni Mates. Salamat kaado sa pa-birthday ni Padir. Sa dagi kasay sinta katuig. Ito ang. Magaling sumpadan pagsasinta rin. 120 na. 120. Awak po laman kanunay, di na magsigla la. Panulihan pa to natin yung birth. Pero mo Dawat na kagantaw. salamat ka Mates sa pa-birthday ni Tatay. Thank you so much. Salamat, ma'am. Salpo sa pa-birthday. Yung kong birthday lagi po sa pagkasasinta. Salamat. Salamat, ma'am. Salamat Mates sa pa-birthday.
Sa ulitin, kuno yung tatay, ini ka 61. Thank you. Ini ka 61. Advance. Salamat. Advance ko na mates, ini ka 61. Bitaw. Kabaskog sa lawas. Basta kay baskog laman kanunay lawas, mo inong pagfighter. More birthdays to come, pader. Da. Boss si Spider. Balik na lang. Si Tanduay na laman. Bitaw guys. Bitaw no. So, agata naman sa kalipay mga anak kana naman jeng madug panlawas nila baka nang may pamatiin kay problema bazatag na sila pamatiin. Nang na sila bati-bati silang lawas wa na problema ng mga anak. Daw madyo lang mga anak nga kanang masinabtanan jag mga anak nga mga brigada pun magialiw away-away na pastilan Ginoo ko. Mo na ka mo amping dyan sa lawas. Ikaw tay amping dyan kasi mong lawas kay tay sinta na ka. Tingnan pare mong daot na daan. Madyo na lang man. Guys, ampingan pa ako nung daot na daan. Tingnan na mana. Pa na. Pas. Bitaw. Salamat ka Zumate sa imong gi-pa-birthday ni Tatay. Thank you. Salamat. Bye. Bye. Bye Ili. Oh, bita na dyan ka. So to na guys, na successful gazud ang isang birthday celebration ni Father sa isang ikasaysinta katuig daning kalibutan. Grabe guys, pasalamat gazud kung dakdo sa kaytasan nga si Tatay ning abot pa daning idara kay agad ni masigam sig ako di ko ka kuan nga si Tatay maabot daning idara kay ngano si Tatay gazud guys. Pagka kuan is mo inom gazud mo dyan kanunay namang kuan ni nga badlengan dyan namang kanunay nga kana lagi mo inom saka mo ingon man lagi nga saan man gajud inom man gajud siya predicted as in laging kuan kana ragot pun guys nga makakwartay nga naasahay sumo na mo tagay. So, pasalamat kog dako guys kani abot og 60 ni senior na kuno siya pastilan. Salamat ka jog dako matay sa imong gi-share nga blessings para sa birthday ni Tatay. Thank you so much. And Ate Josephine salamat pud kadto kay diha mi spaghetti pababa o pataas. Ito salamat kadto kay minaluto. Salamat matay sa ug sa tanan-tanan nga ningari. Salamat ka sa ninyong tanan guys sa ningari dari may igsuon ni Tatay jang pagmangkon ang may gagaw. May igsuon ni Tatay ang may gagaw masilingan dari mga duan dari tanan isang kumare. Ug kinsa patong diha uban dari mga silingan. Salamat sa pang-ari kay nilipay ko sa kados erpader nalipay pud ning mga anak. Thank you so much kaadto. Og Mates salamat kasi kaadto more blessings pa nga mobalik nimo Mates and good health always. Amping kanunay diha sa New York Mates. Thank you so much Ate Josephine also. We love you and amping mong tanan guys. O guys moro na imong video rong adlaw nag-celebrate miss ikasaysinta ka tuig ni Tatay daning kalibutan na. Salamat kanon sa pag-uban na guys. Labi nas mga kuan nag-skip sa mga ads dak na nakatong tabang na guys. Salamat sa kadto ninyong tanan guys. God bless na tanan guys. And we love you. Ug amping mo kanunay guys. Ug asa mo ganing mo ganing suok sa kalibutan. Ug see you tomorrow guys at ang another vlog, another videos nga among i-upload. Salamat sa pag-uban na guys. God bless na tanan. We love you. Bye.